Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong supay sa atong drama. Unsa? Nangawat ka sa payag? Oh, emergency na ni Jessa. Kinahanglang magminarunong na ta. Wa masanin ako kawata ba? Kay ikaw may gipalitan ini ni Sir Andrew. Hi. Kung ako palang unta ang nasa imong dapit, no? Bisakan ako sa langit sa kalami sa akong gipati. Hilom di oy. Laliman ka? Nga murag, ikaw ra may naasasud sa utok ni Sir Andrew? Ha? Amin mo, kung mag-atubang mi sabay, siya, lain isgutan, ikaw lang. Muana siya ay. Carla, patad-iyo niya to picture si Jessa ni JR ha, aron dili tumingawon sa iyang anak. Kang Andrew ng ideya ang mga pictures? Uy! Naghihimo kog album para ni JR. Para ni mo. Tungod sa love na ako sa akong agaon. Carla, Sige na, uy, kaon na, uy. Long hair, sad ka da. ha? Sortihan ni mo, uy. Giilugan magyud ka sa mga lalaki. Carla, Ako ka, no? Kanusa ka ko ilugan og lalaki. naguna-una, permin ako si Andrew. Bay, ako abangan imong pambot, bay. Mutabog ko sa isla. Katong ako nang abangan, permi. O yala, giabangan naman na sir. Ha? Kinsa man ang miyabang ini? Duha ka lalaki. Mga tusab sila sa isla nga imong atuan. Duha ka lalaki. May mabagi mong iulagway nako. Ang ina mga itsura. Oh. Unsa? Mao na itsura sa usa? Oo, maula sir. Nakailaman nimo. Nalangid naman kuno siya nga mo bakasyon siya sa isla. Si Alex. Tuwa na sa isla. Kaila to nimo sir? Oo, kailan ako? Oo, sige. Pangitali ko na yung kabang nga pambot. Karong kang gabi mo adto sa isla sir? Oh, karong gabi igid ayon. Kay may dakong tambal para ni Alex. Sige sir. Mangita ko kabangan nimong pampot. Tuwa na si Alex sa isla. Wala bagay mo pag-adto sa isla. Nga mo gamit ko gahan. Si Alex lang. Pusa, kinalam kalarga ko pa yung sa isla. Noon sabi ka si Jessa o si GR karon. Ay, kinsam ning nanawag eh. Uy, si Andrew din eh. Hello, Dong Andrew. Hello, Tiyo. Oh, Pamating maayo. oo. Doon ako itugo ni mo. Unsa man na Andrew? Mula bang ko karon pa yung sa isla. Uy, yun na. Kagabi inaaro na. Tuwa dito si Jessa o ganyang anak, Tiyo. Kinalam panalipdan ko lagi ka ni Alex. Unsa gunang gipanulti ni mo, Andrew? Unya natin kapasaptos na Tiyo. Pamati lang sa itugon ko ni mo. Sige. Unsa man na, ha? Sige, mamati ko, Andrew. Nagkatibaan ka pa sa kong gisulti, Tiyo. Di na ko ni mo kontak kung tuwan ako sa isla. Pusa, ikaw ni balas akong gitugon ni mo. Andrew, ako na bahala. Timan ina ang oras, Tiyo. Nakatimaan ko, Andrew. O sige, ikaw na bahala, ha? Sige, Andrew. Sige, bye. Kinanandun ako'y backup. Alas sa may tabuin nagdunggod ako sa isla. Nabalakit ako ba is na hitabo karon ni Jessa. May nung tayang gituman na gitugon ko niya.
Ug, wa niya ibuwag ang mga butang nga akong gibilin niya. Buisit! Buisit! Panuway! Panuway! Wala gina mo matultuloy kung hain makasuksok si Jessa o si Carla. Pero ni ara sila sa palibot. Kaya nawa dinis kusina ang plastic kag isudan sa ubang mga pagkaon nga ready to eat na. Uy! Ipasakam yun sa duhang akong dugo. Di na magyong tingalin ako mapugnan nga mapatay kong tao. Di na magyong ko gusto nga maalkansi ko sa tanang hitabo. Buisit! Buisit! Pamoy! Ayaw pagpauli kung di mo makita si Jessa o Carla! Da. Busog lagi ta. Busog na sa JR. Hoy. Nausa man ka, Jessa? Nagsige mo lang kag panghupaw diha. Oy, day. Wag jud kay maani-ani mong pagpanghupaw kay dili gyud na makatabang nato. Pasagti lang ko, Carla. Nausa man ka? Naguol ka nga pinangga ka ni Sir Andrew? Ha? Kuan. Hoy, angay kang malipay sa akong gisulti, uy. Sige na, katug na tiha. Kay ugma adlaw, laing hagit na sad sa atong kinapuhi. Musuksok na lang ko diri sa kilid, ha. Mayo kay nadana ko ang banig-banig na plastic. Ay, exciting man sa ning lakawa. Murag itang nag-camping ilawom sa gahong. Pilit ko inom, Carla. Mura lang ko siya kuya Wis na hitabo karon namok din sa isla. Nindot na ni pagkain mo tangan ako. Jessa, matulog ko ha. Good night. Good night. Nakatog na sab si JR. Human siya magkatiti. O mailisig diaper. Gusto si Carla. Dili mahimong magpadaog ko sa kahadlok. Dili kita. Kinala makatuog na ko. Nari ko sila yung bayan sa isla. May ihayag ang buwan. Maglaro ko ang palipot. Kinalang din mahibaw si Alex. Ganyan ako sa isla. Ulang sa ko dito sa lumang sa pangpang. Basig to dito magtago si Jessa. Punta na. Oh. JR? JR, anak? Naunsa naman sab ka? Ha? Jessa. Mura man nagikatlan si JR. Ni amo ko ta ilawom sa ahong, Carla. Anak, hilom na ha? Carla, igawas ko na lang si JR sa ibabaw. Ayaw. Ako nang klaruhon ko. Wa ba sila si Alex sa duol? Diyaw na ka ha. Ami una ng anak mo ha. Oo. Kat ko. JR, anak, hilom na ha? Anak, ayon tang pagsaba-saba. Nanang imong didi, oh. Sige na, didi na. JR, naon sa mga ka, ha? O sa man gisakitan kasi mong tiyan? Gialimutan di ka din, no? Mayon ta kung walang sila si Alex sa dulo ni Kahong. Dili. O sa matong buto sa armas? Mura man to dool-dool na din sa gahong. Tuwa na sapa. JR, anak. Anak, hilom na ha. Hilom na yung taon, anak. Hilom na. Ginoo ko. Kasi makumbuhato na ng JR. Aron mo, hilom na ni siya. O saan naman sab kayo na itabo sa ibabaw. Salamat. Anak, salamat kami hunong ka sa paghilag. Salamat kay kaayo. Pero unsa magid ka tong buto-buto sa ibabaw?
Tapos siya layo sa gaho nga. Nahimutangan nila ni Jessa o JR. Ay, kutasa. Kutasa na gano'n. Mayon ta ko na. Huwag na lang ko masundi ni Alex. Mayo ka ni kay. Wasap ko maigo sa iyong pagpaputo. Ay, gagang na gini. May mga tunog na nagpaingon ako din eh. Mapanayan ko daga sa unahan. Ulong ka na! Si Alex! Dili ko munong. Bala na katawa na ka. Ulong na, Ken! Aray. Wala. Anihing nagit ko ini. Klaro na kayo na akong nakita na ako ang akong lapida. Aray. Ha? Ikyas ka ng tao. May hanang hat. Dali. Aray! Aray, puhi iko! Ayaw kong pakap! Oh! Doon sa mabuto sa armas. Umbra ka. Di ka nito, buto-buto. Kinalamang dali ko. Susiyan ko ang gigikaran sa buto. Oh! Di! Si Carla ka nang gibunot ni Alex ni Babo! O sa may gumuhaton nini. Ninakpan ni Alex si Carla. Pero, ay mga si Jessa. Kanang si Carla may gigukon ni Alex. Oh! Dili! Uy! Gipasikit ng bayan ni Alex si Carla. Kinalaman luwas ko siya! Samaran ko, Alex! Ayaw taon kong tiwasin! Oh! Nahaglok na kang masakit ng kap, pero nagpaisog-isog sa kaptabang ni Jessa. Ha? Ha? Aray! Na! Sana! Buhiin ang ako nga baga! Sakit kayo na diha! Main si Jessa. Tumag! Aray! Buhiin ang akong samad! Sakit kayo, Alex! Nagduot gani akong kuko sa imong samad sa baga. Kung di ka musulti kung hain si Jessa, kung hain sila magtago! Doon na kasi matakan ni Alex o Carla. Doon! Oh! Oh! Tumag ako! Ay, magkitago ka si Jessa sa bata! Ay! Dili! Ipasakitan ni Alex si Carla. Ano musulti siya? Kunahin sa Jessa o Gia. Kumaw ka na. Nakatago na sila. Pero, nasakpan sila ni Alex. Tuga na! So, may buhaton ko ini. Kuya ko magkatukan si Carla kung hain si Jessa. Tingin ka mo nga, ha? Lepunan ko lang yung samad, ha? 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 Aray! Putog anak ko! Putog anak ko! Dili! Mutugan na si Carla. Kunahin si Jessa o akong anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!